Buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano usab kita karon sa atong YouTube channel. Praise the Lord. O welcome sa tanang mga subscriber, sa tanang mga viewers o sa atong mga sharer. God is good all the time. So, atong hisgutan karon si Moses sa una nato nga video, atong hisgutan nga ang bata nga gibutang sa basket ug nakita sa prinsesa og kinigi pakuha sa prinsesa sa iyang sulugoon ug nakita nila ang usa ka batang lalaki nga naghilak og naluoy pag-ayo ang prinsesa. Ug diha nangita sila og mobantay o moalima sa bata ug ang ilang nakuha ang inahan usab ni sa bata. So mao to nga gipaalimahan, giingnan sa prinsesa, alimahay ang bata o bayaran ko ikaw. O pagkadako sa bata gihatod na niya ngadto sa prinsesa. Ug ang prinsesa nga giangkon gyud niya nga sama sa kaugalingon niya nga anak. Ug diha nga nadako na si Moses, ning suroy si Moses sa ilahang mga trabahuan. No? Kay anak ko siya sa prinsesa. So nakita niya ang usa ka tawo nga gipatrabaho og bugat kaayo, ang usa ka Hebreo ug gikulata pa sa Ehiptohanon. So milingi-lingi si Moses o sa wala siya nakita nga laing tao, iyang gilunusan sa kinabuhi ang Ehiptohanon ug iya kining gilubong ngadto sa balas. Ug mipauli siya. Ug sa ikaduha niyang pagbalik, nakita na usab niya nga nag-away ang duha ka Hebreo. Ug iyang giingnan nga nganong nag-unay man kamo, nga kamo kadugo man lang. So miingon mitubag at tao, kinsa man ka nga magmando ka namo ug maghusay ka namo? Patyon mo ba usab kami sama sa pagpatay nimo nya atong usa ka Ehiptohanon? Nahadlok si Moses kay nasayod di ay duna di ay nasayod nga mga tao sa iyang gihimo ug dinha nasayod ang hari. Susuko kay ang hari ni Moses ug buot niyang patyon si Moses ug dinha si Moses mikagew ug naabot siya dito sa Midian ug naglingkod siya atbang sa atabay. Diha sa Midian adunay usa ka pare nga si Jethro nga duna siya mga anak nga 7 ka dalaga. Ug atong tungura nagkabo ang mga dalaga ug ilang gipakaon ang ilang mga hayop ug gipainom. Apan miabot ang usa ka karnero nga magbalantay ug ila kining giabog ang ilang mga kahayupan. So nangatibulaag ang iyang kahayupan, so gitabangan sila ni Moses ug si Moses pagyud ang nagkabo og tubig aron pagpainom sa ilang mga kahayupan. Ug miuli ang mga dalaga sa ilahang panimalay ug gipangutana sila sa ilang amahan nga nganong sayuman kamo karon nga miuli. Miingon sila, adunay usa ka Ehiptohanon nga mitabang kanamo, siya pagyud ang nagkabo sa tubig ug miabot ang usa ka magbalantay sa karnero o nagkatibulaag ang mga hayop ug siya mao'y mitabang kanamo. So miingon si Jethro, hain man siya karon kay ato unta siyang pakaunon uban kanato. Miingon siya, lakaw, balik ngadto, kuha ang tao. So pag-abot ni Moses diha sa balay ni Midian, nangaon sila. Unya, may desisyon si Moses nga mo puyo diha sa Midian uban sa pare og sa mga anak niya nga 7 ka buok. So miingon si Jethro nga gipaasawa niya si Sephora ni Moses og nakaanak sila og duha. Ginganlan niya Gersom nga tungod kay mikagiw siya ni ining dapita, so ginganlan niya og Gersom. Ug ang ikaduha nga anak si Eliezer. So mipuyo siya dugay dito sa Midian ug hangtod ka namatay ang hari nga buot mo patay kaniya. Doon na bag-ong hari dito. Ug nadungog gihapon ang mga agulo sa mga tao, sa mga Israelites nga gidaog-daog pag-ayo sa Ehipto. O gihinumduman niya ang kasabutan, ang Diyos. Gihinumduman sa Diyos ang kasabutan niya ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. So nakita ang mapait nga kahimtang sa mga Israelita.
So ug nahingawa siya kanila. So si Moses gitawag sa Dios. Usa ka adlaw ni ana si Moses nagdala sa mga kahayupan dito siya sa awa-aw nga dapit kayang gipasibsib ang mga karnero o mga kanding o pag-abot niya dito sa awa-aw nga dapit mao di ay kato ang Mount Sinai nga usa ka balaan nga dapit. Ug dito doon na siya nakita nga usa ka anghel sa Ginoo. Ingon nga nagdilaab sa kalayo taliwala sa sanpinit. Ingon siya, ngano nga man nga wa man masunog sa sampinit. Akong duulon ug susihon kining katingalahang butang, miingon si Moses. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol si Moses, miingon ang Ginoo taliwala sa sampinit. Moses, Moses, miingon si Moses. Unsa man? Ang Dios miingon, diha ka lang, ayaw na pagduol. Hubua ang imong sandalyas kay balaan kining dapit nga imong gitindugan. Ako ang Dios sa imong amahan. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Usa gitabunan ni Moses ang iyang naong kay mahadlok siya nga mutan-aw sa Dios. Nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang pag-antos. Busa mikunsad ako aron sa pagluwas kanila gikan sa mga ituhanon ug pagpadala kanila ngadto sa usa ka maayong yuta nga tabunok nga kining yutaa gipuy-an sa mga Kanaanhon, Hitihanon, Amorihanon ug Hibusihanon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelitas ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga katawhan gikan sa Ehipto. Apan miingon si Moses, kinsa man ako nga imong paadtuon sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita? Ubanan ko ikaw ug inigdala nimo sa mga katawhan gawas sa Ehipto. Simbahon ako ninyo dinhi niining bukira. Mao kini nga nagmatuod nga ipadala ko ikaw. Miingon si Moses sa Dios, kung padtuon ko sa Israelita, ug ingnon ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako. Nganhi kaninyo ug mangutana sila kanako. Unsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moses, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako maong nagpadala kanako nganhi kaninyo. Ug miingon usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Nagpadala kanako dinhi kaninyo. Mao kini ang ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga kaliwatan. Sumibalibad pagyud siya. Miingon pagyud siya nga dili siya moadto kay yungit siya. So miingon ang Dios nga kinsa may naghimo sa baba. Di ba ako? Kinsa may naghimong amang ug bungol, dili ba ako? So apan miingon siya, apan pasaylua ako, Ginoo. Lain lang gud ang sugua. So miingon ang Dios kaniya, ang imong igsuon nga si Aaron padulong na nganhi. Gamita siya nga maoy tigpamaba ang imong igsuon nga si Aaron. So miingon ang Dios nga ngadto kaniya, unsa man kanang imong gigunitan, ingon siya sungkod, iitsa ug pag-itsa niya nahimo kining bitin. Kani mo'y ipakita sa Israelites ang gahom nga anaa kanimo. Kanan kupo ibutang sa ilalom sa kupo og gitaptan dayon og sakit. Ug pagbalik niya sa kupo nawagtang usab ang
mga sakit. So, miingon pa ang Ginoo, kanang tubig sa suba sa Nilo, ibubo sa yuta, ug kini mahimong dugo. So, kini ang ipakita sa mga Israelites nga ako may gahom nga nagpadala kanimo, ug ang gahom akong ihatag diha kanimo aron makagawas ang mga Israelites. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong nakita dinhi kung unsa ang Ginoo. Nakita nato nga ang iyang gisaad ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nga ang katumanan niini mao si Moses, nga nakita niya nga ang mga anak o katawhan sa Dios nga mga Israelites gidaog-daog pag-ayo sa Ehipto. So dako kaayong gikatabang si Joseph nga miabot sa Ehipto, kay didto usab nagpuyo ang pamilya nila, ang ilang mga kaliwatan nagpabilin sa Ehipto, nga mao usab kini si Moses nga kaliwat gikan ni Levi, nga si Levi anak ni Jacob og ni Leah. Nanganak siya ni Kihat, si Jacob. Tapos nag-anak siya ni Levi, tapos si Levi nag-anak ni Kihat, ug si Kihat nag-anak ni Amram nga maoy amahan ni Moses, ni Miriam ug ni Aaron. So ang ilang kaliwat ang Dios gipundar na diha sa Ehipto. Kay kini usab nga kaliwat maoy muling kawas sa tanang mga kaliwat nga gislave sa Israel, sa Ehipto. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan pag-ayo nga nalingkawas ang mga Israelites sa gahom sa Dios, ug iya kining gihatag nga otoridad ngadto ni Moses nga maoy mibuhat o maoy gihimong instrumento sa Dios aron pagluwas sa tanang mga ulipon. O sa sunod nga topiko ato na usab nga pagahisgutan ang uban pang mga gahom nga gipakita o milagro nga gipakita diha sa hari sa Ehipto. Sa sunod nato nga topic ug sa pagpagawas kung giunsa sa Dios ang pagpagawas sa mga Israelites pinaagi ni Moses. So maayong buntag o daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo, ug ayaw kamo pagkalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel. So praise God.